karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much, everyone. Daghong sasapaha. Kakarding, nakasimot ka pa sa akong nasimutan? Ang unsa man? Buwak. Humot ka buwak sa Dahlia. Unsa? Karding dali, pagitaon ta ang buwak ka Dahlia. Ma'am, wag man jud ko nasimutan mo oy. Unsa? Imposible nga dili ka makasimot sa alimyon sa buwak nga Dahlia, Karding. Ma'am, sugsawa og simot ma'am, wag jud ko masimutan. Pero ako anon? Gisipon manggod ko ma'am. Hehe. Ha? Dali na, Karding. Pangitaon na to ang buwak ka. Dali. Ma'am. Oy, ma'am. Hindi nila sa pagtungas, oy. Maligi na sa ka. Murag tuwa ito ng pinta ang kahumot sa buwak. Dali, Karding. Ma'am, inahin na lang. Basi na ibitin diya nga banakon. Kahumot. Humot kit kaayo ang buwak ining dapita. Murag tuwa gikan sa ibabaw ang kahumot. Mutungas pa ko sa ibabaw. Ma'am! Alam magdali, ma'am! Huwag mo natiin ng buwak, ma'am! Hindi na makanaagad ko! Hindi mo kita rin nabita! Kahumot. Nawa na sa ng kahumot. Ma'am! Ma'am! Suga dyan mo mutungas, ma'am. Mura magagdiligikan sa ospital. Hay naman sa akong nasimutan. Ma'am, basta nung unahuna lang ni mo nga doon na kinasimutan. Dili, Karding. Misud sa akong ilong ang kahumot sa buwak nga Dahlia. Hain ka na sila si Sabrina. Huwag man sila dito sa ubos sa sapa. Sabrina! Sabrina! Nangita mo silang mga buwak din yung dapita. Nga, kakahuyan o kakugna naman ni dinhi. Sabrina! Sabrina! Rodel! Di amis sa doon sa patay nga busay! Tuwa sila ditong dapita. Ay, nga naman pero minam ka mapakita na ko si Adela. Anong nagsige magkagtutok nako? Wa man, madam. Ayaw pa makag. May nakita ka unsa? Wa, madam. Unsay imo nakita? Koan, madam, kanang si Kinsa. Si Kinsa ang imo nakita. Si Adela. Ay, madam! Madam, ikurog ka! Madam! O sige, buhat, Adela. Oo, man, madam. Nagtanaw lang siya ni mo. Mao ba? Nagtanaw siya na ako. Nga naman, pangutan ako no. Madam, dili ko gusto mo tagad anak nila. Dili ko gusto maghuna-huna nga naa sila. Kinahanglang maghuna-huna ka. Maghuna-huna ka. Dili. Analisa, anong gipiyong ni mo ang imo mga mata? Ako lang niyo na. Dili ka tinuod. Dili ka tinuod nga doon ako'y nakita. Dili tinuod nga na si Adela. Analisa, bukha ang imo mga mata. Dili tinuod nga na ka, Adela. Unsa na? Unsa may imong nakita? Wa na, madam. Sabrina? Rodel, nganong miapas man ka dinhi? Nganong, di man ka nangita og buwak din yung kakugnan. Mamauli na ta. Bitaw, ma'am. Mamaulit lang ta, oy. Kanina rin na ta din higod. Dili, Rodel. May puwak dinhi. Unsa?
Nasimutan ako ang buwak sa dalya ining dapita. Sabrina, huna-huna lang ka na nimo ang tanan. Dili ko ni huna-huna lang, Rodel. Naagyod. Humot pa kaayo ang buwak. Unsa? Rodel, ni ara din ni dapita ang buwak ka dalya. Murag naanan dapita. Dito oh. Sabrina, ayaw pagsuot diya sa kakugnan. Sir, may suot magyud si Ma'am Sabrina sa kakugnan, oy. Dali, sundan na to siya. Naunsa naman ni si Ma'am Sabrina, oy. Nataranta naman anang buwak na dalya. Unsa magyud ang buwak ka, oy, nga ganahan man sila si Ma'am Mercy, ana. Doon lang ko sa buwak. Humot na kit kaayo siya. Oh. Sabrina, mauli na lang lagi ta. Rodel, wa ka pa kinasimutan? Wa man. Pero nakasimot ko, Rodel. Nakasimot ko. Sabrina, ayaw pagsuot diha. Mamauli na ta. Nadiyot lang. Sir Rodel! Sir, unsa naman ni si Ma'am Sabrina, sir, oy? Doon na siya nakita nga buwak. Ambot. Sabrina, dali na. Mamauli na ta. Rodel, dali. Dali mo si Carding. May pakita ko ninyo. Oh, unsa? Sir Rodel, inilagay, matunog ka. Sus, kakugna naman na din, oy! Rodel, dali. Tanawang ako nakita. Dali. Saan ang imong nakita? Tanawa. Oh, buwak ka na? Muna ang buwak na Dahlia, Rodel. Ma'am, dili man na Dahlia Ma'am Sabrina. Rosal man na. Rosal ang inyong gipangita? Oh, Rosal? Oo, ang Dahlia lahira. Aw, no, si Dahlia, oh. Kining Rosal lang akong gipangita nga baho. Oh, gamay pa siya og buwak. Nasa upan sila sa mga kubon. May mga Rosal pa ditong dapita, oh. Dito, oh. Ug may mga Dahlia, sab. Rodel, may laing pundok na sa Dahlia ditong dapita. Sabrina, hinahinay lang. Manguhatag buwak sa Rosal og Dahlia, Carding. Dali. Ma'am. Gusto ko nga magtanom ta og mga buwak ining dapita, Annalisa. O niya, imong pungkagon ka ng mga Bermuda, madam. Ibilin ka na diha. Ang gusto ko nga mga limyon sa kahumot sa buwak ining dapita aron manglayas ang mga daotang espiritu. Ha? Ang kahumot sa buwak nagtimaan og kinabuhi. Kung mawad-an na kini sa kahumot, nagpasabot kini nga patayin na ang buwak. Madam. Magtanong kitag Dahlia, tanang matang sa humot nga buwak niining dapita. Madam. Hugon niya, mabuhi na pagbalik kining dapita, Annalisa. Pero, dili man ka ganahan og buwak, madam. Oh, unsa? Kinsa nagsulti nimo nga dili ko ganahan og buwak? May mga buwak din sa una. Pero, imong gipaibot ni Manay Carding. Carding! Carding! Madam! Ibta ka ng tanang-tanom nga buwak. Ibta ka na! Dili ko gusto mo simhot sa ilang kahumot. Pero, Tumana ang ako gusto. Kung dili ka gustong palayason ka na ko. oo, madam! Ha? Akong gipapuo ang mga buwak din, hi? Mao na, madam. Si Manay ang imong gipaibot sa mga buwak din. Oh. Wa ko mahinumdum ni Ana. Ha? Carding, may buwak pa sa Rosal dito, oh. Kutlo ato. Oo, ma'am. Sabrina, daghan na kayo ng buwak nga imong da. Magtanom ta og mga Rosal og Dahlia, Carding. Oo, ma'am. Carding! Carding! Carding, naunsa ka! Carding! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!